Kini mao si Brother Amik Tagaylo mga igsoon nga usa ka social media influencer sa Seventh Day Adventist apan nasagmuyo pag-ayo ang iyang mga kaubanan kay samtang si Brother Amik Tagaylo kusog kayo mo involve mo engage diha sa social media pinaagi sa pag-post og hate kayo about Catholic faith sa kalit lang mideklarar kini nga mobalhin ug mo anib diha sa simbahang Katoliko nga mao ang tinukod ni Kristo. Kini nakapasagmuyo pag-ayo sa mga igsuon nato nga mga Seventh Day Adventist tungod sa iyang hinanali kaayo nga desisyon. Ug gani hantod karon ni ini mga gutlua daghan gihapon sa mga SDA ang wala pa makadawat ni ining maong iyang desisyon. Ug mao hinungdan nga si Brother Amik ilaha nga kanunay nga banatan diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga Facebook page. May suon si Brother Amik ang admin sa sukdanan sa kamatuoran nagpadayon bisan pa man sa mga pagsaway nga gikan sa iyang mga kaigsuonan report nga SDA ato siyang iyampo ug sa kanunay ang kamatuoran maunta ang mulutaw. Amen. God bless.